patay bayaan ni. Kinapita sa buhol. Kung para ba nila, dako na ba kung magpatakaglabang ni sa kasada? Sao mo na ako niyon ha? Hindi mahabi na kawan eh. Ang gingon ba nila, parihara ba ng Cebu nga naigitawag og G-walking, G-walking. Sao na ko pitabok aning katulong ng mga tukulitod pita? At sunahan. Oh, kaya na ko, boss. Salamat kayo, ha. Nabuti ko sa buhol. Ingon na ba sila nga basta kining buhol? Kaya nga lagi ko nga mutabok kag krasada. Dili ka magsubay-subay na to nga. Subay ka ni Badris. Asam ko agi ani. Ari ring ato dito. Ato dito. Tuwa dito mga tao ko. Isur kasi na niya sa. Betul bata. Ya lagi ko din eh. Dili na ko madakpan kay subay na magkuan ning ilang gingon. Makutingon sa kong mama. Papa. Na amasay nagsubay-subay. Siguro, parihan din ako. Dapat na yun ko. Kung sa magkabay, maglakaw, magdangak, magda. Ikin ang danghan na ako may pasingilan ni mo. Uy, manong ako. Uy! Bakit ako pika na? Ika na, pre! Sa buwan na. Niyari sa dika sa buhol. Niyari sa deka! Niyari ganit ko, kaya ningatos ako dito. Ako niyari ko dito dito ko! Nato ko ito, niyari sa deka! Ako lagi, pre. Asa magkapaingon nga ako, dabok po ko nga to. Ang problema gani ko, kay ingon nila nga dakon ko mga patagag labang sa pagbis ni. Kinako ni J-walking ni. Maupit daw sa dakong gisubay-subay gini puti. Kaya ingon mo sa to akong mama nga, ayaw yung labang sa puti. Basta na puti, kaya kinakamtabok. Kunya, saan na ito pagtabok ka nito sa atbang? Huwag may pagbis ito nga. Tututay na din. Ano pagbis niyo? Ayun, nga nung nilutong, magtakpan ka na yun, di ba? Among ka. Wala anong ginilubuhon, pre. Wala di gini sila. Bantay ha. Kala gini numilo. Basik, para sa sweltris na. Tututre! Tututre! Mugawas mo na, no? Diba? Hindi nagkataon pa rin. Ba't nakapantay ko na rin? Subay, mag-isubay. Ano ba na eh? Ayun, si. Ang damang nahihili. Subay, Pagles, oh! Subay, Miss Pagles! Pagles! Ano na ko ta mag-istorya, sir? Ang sabay sa akin mo. Sige, magsupay sa kasadang sa may problema ninyo. Sa buhol, sir, kay. Dami tuyo. Si Tuyo, ato Kita mi sa among igsoon ng mga tarsin. Tarsil! Oh! Tagbilaran man yung wala, diri ang tarsil! Asa man di ay? Ang buksan! Asa man ang chocolate cake? Kung sa Carmen! Yang ano bidakop ng minimo ka na tuman mo ni sa ako. Ang ingon magod sa Cebu, na kinanglan nga labang gani ka dinidipita sa pool mo, subay ka sa Pagles! Sir, nano man na sir? Nano man na? Nano man na TV? Ay! Ay, ato tag police station! Dali! Police station ta! Police station!